Nandito na naman ako. Welcome to my channel. I'm Archie Alaska. This is my family. Pupunta kami sa Loon. Ay, Loon ba yun? Pupunta kami sa Loon, sa Sandingan. Kuya, ilang ko no? Ilang design kay Drip X. Okay. Hi. Hindi mo Christmas tree ring mga kuwan sa to? Yo. Uy! Nay! Ball! Ha? Pupunta kami sa Loon, sa Sandingan kay magpatambal. Tagalog, Bisaya, English. Magpagamot kami sa aking mama. Tagamot sa puso mo. Ang puso niya kasi hindi puso ha. Pagamot lang. Kasi may healing galing. Healing galing. Healing galing. Diba? Kaya nandito kami lahat sama-sama. Sama-sama kami buong pamilya. Ha? Guys, si Michael na mapun mo kuha na ni. Hindi, nagkakuha na. Si Michael na po magkuha na ni. Mag-send week lang. Dato si Ragas palit pa din dyan. Kuwan pa tong kuwan na to. Ngayon ito, gusto na siya gasolinahan. Ha? Si Ragas? Few minutes later. Sa mga grasya nga dawat po sa mayong panglawas sa tibok pamilya, alang sa kayuhan sa mga sakit, ikan sa Kimpan family. Isa pasalamat sa mga grasya nga dawat, Diyos Amahan, inahan sa kamay panabang poong Nazareno sa mga santos o santa sa langit. Likan ni Elena Nicandro Valmoria, ug alang sa akong lain na dayon sa Kalagi Felix, Nicasio, Cristita, Florencio, Maria, Rosita, Aquilino, Benigna. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga dawat, o kang Jesus Nazareno. Thanksgiving Mass for all the blessings and graces received from God Almighty, Lord Jesus Christ, of Divine Mercy, Black Nazarene, Mama Mary, St. Joseph, intention for the healing of Herminia, recovery and Judith's schedule of operation on her hips, for fast recovery of sickness, good health, to all members of our family for long life. Misa pasalamat sa kapistahan sa Pong Nazareno, gikan sa Pusida, Akaban. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat. Misa pasalamat sa itong nga Nazareno, sa grasya nga nadawat sa gasa sa kinabuhi o maayo panglawas. Pamisa pasalamat sa Nazareno. Salamat, halat pasalamat sa mga grasya nga among nadawat sa maayo panglawas, kalinaw o sa maayo panglawas. Pamisa pasalamat sa mahal nga Nazareno sa mga kaluoy o kaayuhan na atong nadawat. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat o kaayuhan sa mga sakit gikan ni Celso o Grace Basilan. Misa pasalamat sa kapistahan ni Jesus Nazareno gikan sa usa ka igsoon. Misa pasalamat sa Pong Nazareno sa mga grasya nga nadawat gikan sa Salamangka family. Misa pasalamat sa Pong Nazareno sa mga grasya nga nadawat gikan ni Marieta de Romeo. Misa pasalamat sa Pong Nazareno sa mga grasya nga nadawat gikan sa Castino family. Misa pasalamat sa Pong Nazareno sa mga grasya nga nadawat gikan sa Ranki family. Misa pasalamat sa Holy Spirit for the guidance and protection sa grasya nga nadawat gikan sa Esther Mawili and family. Misa pasalamat ngadto kang Papa Jesus from Bernat family sa Duero, mga grasya o kaayuhan nga nadawat sa panglawas ayang gihatag. Amen. Happy Fiesta. Decoros
Misa pasalamat sa pong Nazareno sa mga grasyang nadawat sa kayuhan sa sakit. Pamisa pasalamat sa mahal na Nazareno sa grasyang nadawat. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat gikan sa Ginoo o alang sa kayuhan sa mga sakit. Alang usab sa kapulayat sa tumaigsuon nga si Arcadio, Macaria, Ireneo Sr., Paulina, Erlinda, Rogelio, Bibi Lawrence, Felipa, Esteban. Alang pasalamat sa pong Nazareno. Alang sa kapulayat nga dayon sa kalat ni Pastor Abunia, Maria Angelita, Benigno, Claudio, Pantila, Gregorio, Amicia. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat ngadto sa pong Nazareno, Senior San Vicente Ferrer, Divine Mercy, Senior Santo Niño, Mama Mary sa inat sa kanilang panabang, gikan ni Rosie ang Junior Balmoria, ugalang sa palayan nga dayon sa kalat ni Carolina, ni Casio Felix, Andres Cornelia, Bernardita, Rafael, Roy, Rufino, Isidora, Elizabeth, Bernardo, Emilia, Barcelisa, Gaudencio, Roque, Leonardo, Arquinia, Milania, Ranolfo, Alberto, Reggie, Romeo, Amada, Amelia, Alberta.